Guys, gihatdan mi dari og cupcake dia. Salamat ka Diyos nag-birthday. Happy birthday again. Mga ato'y bilin. Happy birthday, Day! Salamat ka Diyos, cupcake dia. Di pa yung mga chikiting. Tawag na pag amang kuyang matso. Sige lang maghukas. Kaya pag amang kuya kin-kin nga matso. Sige lang magpugi-pugi. Yapon! A few moments later. Hey guys, good morning. Hi guys, good morning. Good morning, guys! Masong adlaw na tantanan. Have a good day. Mga antaninjo. Be guys, gihatdan mi dari o. Ano sa kanang ujag-ujag na lamisa. Manginom taninjo gininit. Tay Milo. Jadi apa among suman niya guys? Muna ka mong suman gahapon sa hapon. Ja, okay pa na siya guys. Ja, salamat na ikaadyo dares naghatod daning cupcake. Da, happy birthday again, Day Ibilin. Ug salamat sa kumare nga naghatod ani. Ilang gihatod gabi eh. Thank you kaadyo. Salamat. Thank you and happy birthday again, Day Ibilin. Salamat Mads Katerin dari. Okay, Ibilin na tos ka ng kuan. Unahan. Da dapat joy turon guys, di nabilin. Og ang suman, dapat joy nabilin nga suman guys. wow, manimo. Ay, ato lagi jujug lagi kin sa nagatang kamera. Manguan ninyo, mamainitan ninyo guys. Mainitan ninyo sa Zoom kabuntagan. Sige na, kaana lang. Kaana. Pakansa lang uma. Ay, hindi makain na. Wala ginawa ko kilay ni Ilia do. Uy. Kumbati day kaanday. Darag Milo. Anong day? Kuya Gail, dali na kuya. Halakalak pa, matupat siya. Karon guys, ang ubanan ang mga kuyas, manglabas sila ato dito sa Budugan. Ilang unaray. Mas silang kujugan karon. Uban mo si Inday Ilia dadto. Kulit na ni si Jama. Paon na ka gabi eh! Nga mos kuya. Nga naman na sila gabi eh. Dai mo ring ko. Nga mos kuya. Share good. Yes no. Kaya nang laki. Uy. Anong kasi kung may imong puti. Okay. Amiyon. Huwag mo order mo cake guys. Pwede mo order mo ito sila ha. Nami ka jo ag ano. Nami. Ala. Kuya Gal. Ina kayo mo ito taron. Uban na mo sila ron maglaba. Sila kuya. Kinkin. Kung bate dyan ka kusurin. Kin. Hoy. Kamusta man lagi mo hang sadyaw gahapon? Kamo na ka. Grabe ka dyan dali dansir ka dyan mo kuya Kinkin guys. Dansir eh. Kapal. Ay okay nagtuon man dahil silang sadyaw Kim guys para silang Christmas party. Haniti na Kim. Wow. Kanaon mga dansire. Lagi jo kuya sa medyo mga kuanya presentation ini ka Christmas party ninyo. Oh, may labo. Ano man? Hiaw. Sa may inyong sadawon. So, uban na ninyo karon guys. Uban ta karon. Ato si Mudugan. Ang dalamig amang baon. Ato may mamahaw. Wa man dari agas. Terus mata ko galas 4 guys pag abra na sripo na may tubig oy. Wala agas. Nga nang horot na baga amang tubig gahapon. Nang una naman miglabag ginagmay gahapon. Sali na nga. Ang ilang mga sanang panglakaw ay mura na labhan gahapon. So karon ag mga igunaray, ng ilang mga pangbahay. Ito sila dadto mang labas sa Budugan. Madyo to guys kay unlimited ang tubig. Agay. Ato na taron niya. Ang humanjog lugas kanding. Apa oy? Anong nangyari sa kilay mo iha? Parang kapahan naman ng kilay. Ginoo ko, ang kilay ni Inday guys. Naguna-una naman taon ni Jack pangilay. Diyan gipakan. Parang kaluoy. Tingami gabi guys. Kay pagtanaw na naman din nalahi sa naong ni Ilia. Sus ginoo ko. Sa kaya tanawon. Kita naman sila. Tingin niya na. Kita naman mo guys no. Tanawan ni Jo Agbaji. Nga gamay. Tanaw to kay ako ato ken ka. Ako katong na shaver. Nga natinga ako guys, ag katong pag-shave na kanang naay kuan. Nagkaibo?
Natinga ako guys, kaya pag shave ni papagabris ang bungot, nga nung dantunas divider. Tanawa. Kanina buhok nga ni dikit dani. Kanina. Sabi na, luk-luk agkuhan, chocolate. Na? Kaning buhok nga ning dikit dani guys, kanina. Kang iliya ni. Mao ni ag nahitabos isang kilay, isang kikis-kis. Kaingan siguro siya guys, ugway blade. Natingali ko kay gisangat manggud ni siya. Gisangat nagtus ibabaw. Nahagbang siguro na isang gipunit, isa panggingan isang kilay. Tana, hurot ang kilay, tanawa. Munti na to. Mura na kilag, tikaraw ni mo siya ni. Ito, kaya sangat na, lagi kin. Ayaw, lagi si kuan. Di na mo, tro day, ha? Ito kaya nahulot na naman kilay. Tinga, ang zatang ano, naggikan diri, hanto diri, wala sa kilay. Tanaw, guys, arang mga dyan pagkakuan na, huruta, dari. Pag dal speakers na, tanawa, di dyan balance, tanawa, baga, bajag kilay ni Majiha. Sa pag-abot na rin speakers, tanawa, nansa na, kilag, tikaraw ng pahak. Hoy, nansa naman na, ayaw eh. Ayaw. No, guys, manginam sa may darig ininit kay manglakaw na may karon sa taed. Lamig ko yakin gatag suman. Antag suman. Nga, ang ko chocolate na Aga ba nato nang ibaw na to sapa? Ang mga ibaw sa sapa ning uban guys nga suman. Nagalit guys. Yan o. Spider-Man na pas kuya. Spider-Man na kuya. Liya! Maghinaya ha. Kaya dali. Managi o pagprangka pero Spider-Man juga aja oh. Spider-Man. manghinlo sa mi una daris bay guys sa mi mga tuog sapa mo nas kuya ning katkat diha kung hoasan na sa lawa-lawa kay grabe nang daghana. Bas! Inay ha, basta ako ng Spider-Man. Nujo ng Spider-Man. Pahak. Kilay na pahak. Napahak ang kilay. Mismo ato na mi guys benek aguan. Benek-benek mag-uwan. Naga mga malabhan nun dia. Mga ilabhan sa mga kuyas karon. Ang bag. Dan saan man na nagbenek-benek man nag-rain. La. Ato na mi guys, maglaban na mi. Ito aning una sila kuya. Pauwahi ko kay mahadlok ko sa mga dawhog mi dari. Dangagraban taon. Hinay-hinay. Ang gaban to pa da. Kanya-kanya laman ni tariyaga sa manggilaba. O mo aga sa gamong ripo. So ato dun mi na to ugdang na ni simbuzugan. Tapos gamay nga sapa guys. Oh, na-slide na skim-kim. Paghinay-day. Namagod po ko gida guys niya. Basket. Kala ka, huna na mo. Asa na yung paunhon. Paghinay-day, day. Kaya narabay London Bridge na na. Para maghulapo ka na rin. Paghinay, kaya London Bridge. Ginoo, tabang mga langit. Hinay-day. Luwi lang mas kim-kim. Nadamag. Gadaan taon sa sagbag kaya isang ilisan to isang gisod. Oo. Ito na sa mga labahanan guys. Wa nag London Bridge dari nga pahak na. Kahugmaan nag London Bridge. Delikado ni guys. Ugdang ta rin sa bus. Whoops. Yehe. Tanaw na sila. Iangat oy. Diyan namin sa mga labhanan guys. Ya dawat rin atang planggana ya. Galambak na belbe. Whoops. Tweet. Galambak na. Ana. Balang-balang in taon si Zara to guys. Laka pang himuwas. Kataray bilin rin mo bagda rin. Balang hindi. Hinay ha. Hinay. Para sa'yo. Oh. Hinay be. Dawat ay kilo uy. Okay. Kwas kuya og dahon sa bagjang kay mangihapin dari. Pagtanaw dyan na nag-anan. Simbako unsag na mananap. Hilian. Harap ka na. Unsag na ilinta day ha.
Grabe matsuha, bro. Lawas og tapay-tapay. Kaya girl boots, matsu. Ang laki amon niya, uy. Grabe laki agad sila ng kuya, guys. Tanawa, Ang laki agad dahon. Masa, Dara na ibutang ag dahon ag kuang inday bag niya. Daya dawata riya be. Bisi. Dawata sa ri. Lia. Ang ibutang. Adto, kili ito, adto. Kili na ibabaw. Dare? Nana. Okay. Nana. Dah, laban na bugard da. Laban na Kuya Gael boots. Hala, nakadanan jud may linta da adangs. Ajo adangs. Nagnalinta diha. Dara ka daplin dali. Kakita og piso. Na kumpati mga kabataang Pinoy. Sabi mga bataan na rin sa mga kugihan na. Na all. Ang laba. Ang tabang dyan mong laba. Kaya rung human og dali guys no. Tabangan nas kuya guys. Nahinay. Nakakapiso ka ka. Tago dan ha. Kaya taguran na. Ang sama tayo na dahi. Butang natang suman. Nagdaday may suman guys ya. Mag-isuda sa lupin. Na guys, nagdamig suman namang baon. Dara na mga butang. Dara lagi. Nagdapon mig tubig. Dara mang water. Dara na mang water. Was ma. Oh. Was ko ma. Ito ko guys. Namas ko megapon. Enggak. Maju ba? Maju insong kita. Ano ra? Bila? 40. 40 pesos. Okay na na uy. Isa na tang 40 magpugo. Yes no, namas ko kuno labo guard gahapon. Aron mo kason. Dai sa basag na ilinta dana dai ha. Tama. Bako. Adi ko na. Putla sa riya be. Mapilin sa salilas. Hmm? Bilin lang salilas. Bilin lang salilas. Paano may bili? Ba? Ano na butang? Mabilin lang salilas pa. Ako ang salilas. Sama pelanggan saya. Kumbati. Kumbati laba dong. Kaya nga lang kinabuhi dong. Wala jujun mo panguwag sa so. Tari batang pelanggan na. Dapat ko ma. Wala sudah linta dia sakay mutain. Mo ba kay linta ni kuya? Guko dun sa tanan ng simpakong na linta. Mas nangagi na rabato nakit ang linta. Ha? Ako dyan taba pamaling ko. Oh. Namayot kuya. Suot. Mas bago. Oh, malaka. Kada guys. Sa tabangan si Kuya Gael, hinahinay. Kasampak ganing cellphone kay nay uwan, ang isa do sa lupin. Wala pa dari guys. Iya, grabe ga ribs na klaro man. Na klaro ag ribs. Balik pa ma. Anak ra kaliha wa matay dang kabo. Kumi kadag kabo. Labas mi guys. Pati, waswasin na ninyo. Rumah man nagdali. Nagwaswas na sila guys. Yeah. Ang waswas ng mga kuya guys. Ilang nilabhan. Pati, nagihukas naman kay. Nangabasa ng sanina. Manakagligo day. Managligo si Iliya. Ajo guide kay naikon na guide. Naiga ng dapaw. Waswasig maajo gail ha. Gail, waswasig maajo kay basi makasabon-sabon pa na. Yung mga puti guys, tiwasan na ako rin magsabunan ng puti. Nara ka dadaday. Kumadya na naman. Yan na guys, nagdaog baon. Hoy, hala, dahil luto, gamatoy. Kararaha, suman. Suman raya guys, dia. Guys, nahuman na mig panglaba, dia. Human na gajud mig laba. Salamat sa Ginoo kay human na guys. Ni nakakita pa jud linta ganina, harang nang kalba Ginoo ko. Yan na human na yung taon sa kaplanggana og kuan, karang basket. Agi sa ka basket gihatod ng Kuya Gael. Sumuli na mis Kuya Gael, guys. Para last kim ni una na.
Kami karon guys. Naman agad din taon. Salamat sa Ginoo. Parang tinawa ka sa pal. Tinaw ka ajo. Super tinaw. Nganin ta guys no. Di abusara nagatang kalikasan ba. Nagatang kasapaan kaso aga magdako nga sapa wa naman sa toy chance nga malimpyo. Kay hugaw naman ka ajo. So aron na mas gamay sa sapa di naman pud abusaran. Kay aron maka kuan patag hinlo nga tubig. Diba? Nahanta maguan. Ligo na Kuya Gail. Ligo na ya. Ngit-ngit si eh. Uy, gino ko daral ba kong linta ganila. Pastilan, dagto pong nagtamak-tamak. Nalabag linta na na. Para nagkalba agas kaya diha na rilinta nakitaan. Guys, mahuli na mi. Pandong sako. Tulas kuya to ah. Una na. Uy. Sa isa rin ang jacket teres bag ni Inday. Naligo na naman kong largo guys kay kuan limuot. Ginukulan sa naman eh. Sa rin padunon guys dia. Kariya gaan naman po diri. Muli na mi guys. Humanamis among trabaho. Going home na, going home. Salamat ka do Lord. Managyod. Kuya Gail to na una na. Bye. Danas kuya. Hinaya, kita mabanggi ng London Bridge danas ba? Kabagat nimo. Mahinay. Pag anaagis ta nga. Apa na? Hangat guys, oy. Hangat. Wala na may managad amang nilabhan guys ya kabug man ni nada ni. Karang gida guys ya, ang uniform, daday mga kurtinang hangilabhan kay para nakabuling. Isa na ni ka dekada way labah char. Grabe pud. Tao Kita kits sa tatus bye guys. Ilisad dag. Nigbit-bit. Diyan miss bye guys. Diyan na nang ipanghay-hay. Agaban eh. Ang gisanggat sa buwak. Ang gisanggat sa buwak kay wala ko'y hangir. Ang mga ihadyan na puno mas mga habaw. Puno nas mga habaw ang mga ihadyan guys. Gamay ra mo yung mga ihadyan. Tapos likod. Dari pod puno yung taos nilabhan. Bila man at least na human naglaba. Thank you Lord. Kung mawanay ko nas papagabril buhaton kapahuwahin taon. Kachillax. Kay ugma guys ma-birthday mi dito las nanay. Mga naman buti ni. Kuwaon kanang mga nang mama nahanap pang waon. Karo mapulihan. Karo mga basa. Karo maplastar. Wala pa yung daghay dyan guys. Di padari. Di pa just basket. Nagkari mo na rin yung mga bagong nilabhan na ng pilunan kari na. Hay dyan pa yar sa hari dari yabe. Grabe yung haya dyan guys. Pero at least sumanagadzad. Salamat Lord. Cellphone? Lagi ka humana kaligo no? Humanagligo aga mong batang pahak og kila. Nyaunta naman ng kila jabi. Ginoo ko. Ginoo. Tamang mga langit.